si Perlin, ginaingon, ikaw man unta ang amahan sa kong anak, pero ambot nga nung di man siya ko ganahan magpakasal nimo. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Oh, Milyo, uy. Kalat ka magbabag na sa akong agianan. Hawa pa kinagdali baya ko. Buga yun ako ni mo dahil Perlin eh. Sugtan ako eh. Kapila ta nakagibasted, uy, di ka kasabot. Wa ko'y gusto nimo. Bugoy ka, maldito pag yun. Taon ko anak bugoy-bugoy eh, bida. Standby lang ko pero wa ako anong trabaho bugoy-bugoy. Ganun po. Ako yun yung trabaho pero lam kay tika. Di lagi ko nimo. Masa may makuha na ko nimo kung uyabon ta ka. Wa man kay trabaho, magunsa man ta. Ah, sige. Gikan ka ron ha. Ngita na ko trabaho ha. Sugta ko ha kung kita na ko trabaho ha. Dahil Perlin ha. Ay, salbahis yun ang tawhana, day. Abi kay dili naman nato siya padayon nun kung mamisita siya nimo. Iya ka ng atangan sa agianan. Wa man noon sa gihimo nga dautan nako, ma. Klaro manggod nga nahigugma gid na siya nako, pero di ko ganahan niya. Standby good, way trabaho. Na, ay yun nagsugta baya yun ha. Wa biya na income tawhana. Pagpamayo, tragi pangwartaan na. Hala no. Sige na. Mao ba ma, pagpamayo tra di ay pangwartaan ng Oo, tawhana? sige nagpamayot aron makasapi. Na, maigagaw ka man yun nga bayot, day. Sinuli, pangutan aragod to. Anak ni tiyo ni mo ba? Aron mutuo ka nako. Ugaw ngay. Pamayo tragi pangwarto ana. Ma. Nga ikaw gaw, bayot man gid ka. Ma. Nakasuway ka nga gikuan ka anak niya. Dili siya mo inikuan nga ako gaw. Ako mo inikuan niya. Nakagamit di ka anak niya gaw. Uy! Ang mga bayot gaw nga dunay aura naman kwarta ba. Ambot ko pasabot. Mo gamit gina ang niya kay dako man kay na sigbunal gaw. Unya taas pagid kayo. Mao ba? Ingon anak di ay kadako og kataas ang iya ha? Doon na lang ko sa amo. Si Milio ba? Wa naman ko makakita niya nga nag-standby sa mga tindahan o sa mga iskinita. Asa na ka siya no? Basi nakatrabaho na. Gituman tingali niyang iyang gisulti na ko nga manrabaho na siya. Sikaw Noli. Ogi pirmi na kong mahuna-hunang iyang gisulti na ko about ni Milio. Ay, siya gyud akong giuna-una ay. Dako og taas kayo ang milyo gaw. Mao nga dunay kwarta ang mga bayot. Gamiton gina siya. Ay, mo gini akong pangandoy ay nga kanang ba maka-virgin ako kanang dako unya taas. Ikaw na, Day. Perlin? Day? Kinsa dining Uy hala, Day? si Edwin. Nabalik dito siya gikan sa Amerika. Salamat, Day Perlin. Nga, gisugot lagi ko nimo. Katong wa po ko makalagra sa Amerika. Sige, hanggi ko nimo to busted. Gisugot ta ka kay kwartahan naman ka, gikan naman kas kawas. Dili na ko mabalik sa gawas, Day. Ani na ko sa ato magtukod og negosyo. Og ikaw, Day. Ikaw ang akong pakaslan. Mamayon niya ko nimo, ha? Ha? Oh, sige. Kano sa amang kamamay? Kano sa dong Edwin? Ay, kuan Day, ako nang sultihan sa mama magpapa. May uyab na ko, ug mao ikaw. Kaning Day, samtang dili pa ko mamayon nimo ba? Maglingaw-lingaw ta og panuroy. Ug karong Domingo, mag-date ha. Manuroy ta. Sure. Gibati ko nga may ugma ko nimo kung ikaw ang akong mabana. Bosa, sige. Mahimo ko nimong dadon o panuroy bisan asa. Si Edwin, iya gagitinood nga manghunong tag-motel ay. Gusto ko Day, atong una-unahon ba? Murag advance ba? O, total, ikaw man gyud ang akong pakaslan. O, okay man ka nga, mo-check-in ta. Imo kong gilipay rong adlawa, Edwin. Tungod kay nanuroy ta sa mall, nya gipamalitan ko nimo sa tanan akong gusto. Busa dita ka balibaran kung unsay gusto nimong mahitabo karon. Tanan na, manaog din nimong auto. Ulan ako suod sa motel. Salamat, Day.
Dahil kayong salamat. Sige, tana. Kaya lami na kayo. Tana da yun. Tinuwi ay na virgin pa ni. Asa? Asa imo nga ana? Ano yung alaman diri day? Natabunan lang sa balibo. Nagaliya kaya ako kayo na. Naday o. Di ay. Naraong. Kagambay. Tinuod ka imo na. Day. Alam niya ako nang ikong sa emo, be. Ha? Gini. Gini. Anong patawang mong kadray? Nagkatawa ko kay Gilok. Ha? Mura og So, eh. mura kong gikamangag kigwa. Panara imo. Kapit mo na eh. Kapit na po. Umana pagyud ka? Ano? Kapit na po. Paitan eh. Gisugot ni Mosmelio gabi og mag-date mo ron. Wa ka namang kaharigla. Pasig mabdos ka sa anak ni Edwin, uy. Kung mabdos pang kani ko sa anak ni Edwin, si Melio ang paangkunon ko nga mo'y amahan. Uy, si Edwin di ay. Hindi na ko niya, ma. Sakit kaya kung tiyan lagi kinatawa lagi pag sex na mo. Ha? Nagkatawa ko, wa ko lami Ug si Melio, ma, may trabaho naman ito. Siyang akong pakaslan, ma. Berlin. Alam ko tayo. May isa pa yan. Man na ito panood sa mall. Okay ka nga. Musik enta. Sikenta, uyab na gud ta, gisugot kita ka. So, ha? Oo, ihatag na ko ang gusto nimong mahitabo karon. Gusto ko'y pakasli ko iniguman. Kaslan, oy. Medyo sa di mo nindot ko trabaho. Tigom sa guday. Salamat ha. Gibuwagan ko na gis Edwin, nga ikaw akong gipuli niya. Gipulan ko niya, uy. O kung ganahing Edwin. Ano ba? Sige. Salamat kayo day. Mas lamig ka magtila ni Edwin. Huwag kinibuhog ni mo, Roel. Ilong ka, ay. Kita sa sabi na may nagsang naningang na sa ako ang may tuhod na pit ganit. Grabe yun, sir. Kaya na ko kayo mo kumambuhay. Agay! Kitan kayo akong gikumon. Ako pag nanganan sa ito sa mga doktor. Nagdo ko, ay. Martilyo. Kinain lang ako idugdog ani. Sige, Martilyo ha. Oy, Martilyo. Ano yan? So, Padayon ka. dahil ka. Padayon ka. Sige. Tilain, so. Ipasuot na ini mo. Di man, uy, nagsima ko. Buta ka. Autor guys para Uy, Milio. Ano mo, brave mo buon, tanjibi. Kapoy na kay ko ni mo. Batay ka. Yung song boy, yung song dami. Yung song. Bata ko, aning imo, Milio. Kabawlay ko nga nila pagdaro ni. Sige, idaro. Idaro, mag-andap ko magpadaro. Ni daro na ko, pinagduot ako. Muinga ka. Kasi nga, Kabaw. sige. Ilar ka? Sige, ready na ko. Ready, 1, 2, 3. Waiting. Oh, Oh, nga. kaya na. Ay, gusto ko. Mas masama ka niya. Kapulit. Batsatan, nabuhatay. Pasok. Pasok. Yan, yan.
Dito ko ni bati og grabing kasakit nga si Milyo na ang nahilabot nako. Pero tigid akong luyaha at ang higayon na. Og si Milyo gid ang akong gipakaslan. Wagi kasayuran ang una nakong uyab nga nagsabak ko sa iyang anak. Og si Milyo nagtuog yun nga siya'y amahan sa akong gisabak. Kay wa man siya magkwinta, wa siya magkwinta sa adlaw dihang iya kong gihilabtan. Aw, nituo sa taon siya sa akong pagpamakak. Mga mga kasama ang kaagi ni Perlin, dinhining tulumanon. What's the style? Mituo sa taon siya sa bakak style.